Sa usa ka awit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Barangay Nangka, Buluon, Cebu. Ang atuang tatampo nagdasingan nga Lalabs. Recorded by Radio Mo TV. I love you, Lalabs. Oh, Junjun. Mao na'y tinuod, Labs. Sa sige na tog text-text o tawagan ay nahigugma na ko nimo. May chance ka ko nimo? Lain na pod nang sugton ti ka. Nya wa pa ta magkita sa personal. Oh, kung mao na, magkita ta. Ha? Karong Domingo ha, magkita ta. Ikaw ni Labs? Ako intawon. Gwapo sa ning tawana. Abi nimo, lipay kay ko nga nagkikita ka nako. Oh, Nya karon nagkita naman kita personal. Oh, kumusta naman tong akong giingon nimo? Kuan, Jun. Sugtan ako ba? Bitaw uy. Ay tinuod. Dili makalisod higugmaon, Jun. Ah, ang buot mong ipasabot nga imo na kong gisugot. Oh, Jun. Uyab na ta. Wow, salamat kayo, Labs. Nga wa ko nimo paantos og dugay. Salamat gyud kaayo. Imo da itong uyab ang naghatod nimo, Lalabs. Ote. Din man sa mo nakaila adto. Ako na tong ka-text ti uy. Mao ba? Ayaw lang kaayo palabig salig ang mga lalaki. Kay naa ra bay lalaki nga igo rang mo pahimos. Buotan mahinoon si Junjun sa akong tanaw ti. Maayo unta. Nabala ka gid tanang akong amo bahin namo ni Junjun. Oh, si Junjun man yung nanawag. Hello? Hi, basta. Okay ra. Nagkakawa ka? Human na. Ikaw. Wa pa lagi. Ay, ikaw na uy. Mabusog naman ko kung makadungog ko sa imong tingog. Sus. Ikaw no, atikan kay ka. Tinuod bitaw? Gimingaw man gani ko nimo. Bago pa ganit ang nagkita. Ingon ini lang yung tingali ning nahigugma. Dali ra mingawon ba? Karong Domingo ba? Manood sa ta? Asa mo taman Roy? Oh, bisag asa lang gud. Kanang dapit nga malingaw ka. Ah, sige. Manangit ko daan sa kong amo nga mo day off ko. June, abi ba na kog manuroy ta? Gidamang ko kunin mo ining gamayng kwarto. Ani na ko pamatud ila, Labs. Kung nahigugma ba gyud ka nako. Ha? Oh, Lalabs. June, June, ayaw sa. Dili pa ko andam. Usa may Hadlok ko. usa may imong kadlukan. Basta mapagduson na ko. Ay kabala ka. Kay di ka nako pasagdan kung mamabdos ka. Bantay ha. O lagi, promise na nako nimo. Ah, Lalabs. Recorded by Radio Mo TV. Wa gyud na mo mapugi ni Junjun nga mong kaugalingon. May nahitabo gyud na mo. Ay, maayo ang tagdili ko mamabdos. Hala, wala man ko regla. Magbalit kog pregnancy test, be. Aron maklaro ni. Ginoo ko. Positive. Mapdos ko. Kinahanglan mahibaw ini si John John. May hinuon nga mabdos ka. Jun, unsa may atong buhaton ani? Pahawaras man trabahoan. Mga tas barili sa mong dapit. Ato ta mamayo dito. Aron adto na sa kamanganak. Day, ang lakas ako ha. Oh, asa man ka? Ah, nangagad mga tug inom mga kumabarkada. Imo kong biyaan din hi. Ha? Nga naay bata, ug nya di pag kagibuhat. Nga naman di eh. Kadiyo tra kay ko. Oh. John John! Hoy, John John! Tabangi kog bugos ining kahoy, oy! Og suod ining bagol kay kuhaon ni Ron! John John! Ay, paita. Wa gyud mo patuo. Nisibat gyud. Mulakaw na sad ka? Oh, kay naitari sunahan. Itari to na mo ang manok sa kong amigo. Abi nimo sa pagkatinuod lang, Junjun. Wa lagi ko makauyon ni atong sitwasyon. Abi ba nako kung magtipon ta imo kong pagdaon? Imo naman lang hinuon kong pasagdan, oy. Oh. Naain taon tay anak, oy. Unya nga atong panginabuhi din ang pagbaligyag bagol og kahoy. Unya, dili pa gyud kamutabang. Imo lang kong pasagdan. Mas maayo pa talagang magbuwag na lang ta. Mupauli ko sa amo. Mao di ay nagidangatan sa imong pag live-in live-in og lalaki, lalabs. Oh, ma. Maong ma. Anhi lang una ko dinhi sa ato, ha. Oh, wa na'y problema nak, uy. Kana pa nga na ako'y kauban dinhi. Og naapog ko'y kalingawan nga apo. Ha? Maninda ka og donut? Oo, ma. Aron basta nga ako'y mapalit sa mga panginahanglan sa akong anak. Nahala, sige. Ikaw ang mahibaw. Diara ang donut! Init pa! Palit na mo, mga suki! Ma, muskwela na ko. Sige, Inday. Ang akong baon, ma. Diara, oh. Adon ako, ma, ha? Mwah. Amping na ka. Pauli og sayo. Oo, ma. Bye-bye. Dali aras panahon, uy. Ah, sunod tuig. High school na si Inday. Ah, mga dam na ko sa akong paninda. Aron, makapaninda ko sa'yo. Naapara ba ko'y umang ati manon? Ah, salamat, Ki! Diara ang donut, mga suki! Init pa! Unsa na, Labs? Uy, Sam! Uy, ikaw maguday na! Donut ni akong da, uy. Akong baligya. Paliti ko, bi. Uy, adad sa inyo. Ah, di lang ko, Labs. Uy, kay way mo kaon sa amo, ana. Na, lasigi, uy. Aris ako sa unahan, ha? Donut! Init pa! Buntag na saba. Ay, mag-post ako sa Facebook, be. Ay, unsaon man nirong panahon na nga, mauna man gini uso. Inig mata, Facebook dayon. Mag-post sa ako. Ay, Lunis na pod. Kayod na sabta ini kay naay estudyante. Kapait ning pobreta. Uy, hala. Ay, ni-comment mo ni si Sam sa akong post. Ayaw ka bala ka, labs. Kay moabot ra ang lalaki nga mopangga nimo ug dadon ka sa altar sa kaminyoon. Wa ni paglaom, oy. Oh, hala. Ni chat si Sam. Hi, loves. Ay, kapoy ba yung mga laki, uy? Puro pangilad. Oh, ni chat naman pobre ni si Sam na ako. Labs, pwede makikita nimo. Naunta ko'y tuyo nimo. Diri lang sa tabuan. Tsaka'y tuyo ining tuhan na ay. Madum sa gikog tabuan, aw, ako na lang ni siyang hapiton. Salamat nga nakikita ka na akong labs. Ano mo tuyo na ako, Sam? Ah, labs, ang tinuod. Nakagusto ko nimo. Uy, atay para good. Unsa din ning imuha, Sam, panguyab ni? Oh, labs. Sam, tangkahan ta lang ka ha. Dili ko ganahan nga musod og relasyon nga dili seryoso. Kay sakto na ko sa edad. Kung tininood ang imuha nako, pangasawa nako. Og kinahanglan sab nga madawat nimong akong anak eh. Naa naman ko'y anak. Dili na ko gusto masakitan pa Sam good. Seryoso ka, labs. Kung imo na ko sugton, mahalon og paggaon ti ka. Dili ka na ko pasakitan og andam kong mangmahan si mong anak. Sige, sugton ti ka. Pero ipakita ha. Tininood ang imuha diri nako. Oh, labs, oh. Ah, karon na yun, muadto ko sa inyo aron makigsabot sa imong inahan. Kung kanus ako may. Uy, nagkasinabot na day mong lalabs dong, Sam. Unang, Unya, unsa may plano nimo dong? sa sunod buwan, mamay minang. Ay, ayaw na lang anang pamay-pamay dong, uy. Ah, ha? Ma, Mas gasto na. Gasto na gid kayo ng pamay-pamay lalabs. Pakasal na lang og diretso aron gamay ra gasto. Ah, salamat na nga, wakay pagsupak sa mong relasyon ni Lalabs. isa lang gid ako sa ma. Nga dili ko nimo pasakitan. Oh, Labs. Ako na isaad mo nga mahalon og pangkaon ti ka. Sa pagpatak ng bawat ikaw. Wa ko magdahom sa nahitabo sa akong kinabuhi nga may lalaki pa ba diay nga moseryoso nako. Sa mga naminaw karon, labi na sa single mom, ayaw lang gyud mo pagkawa sa paglaom. Kay may lalaki ra gyud nga gitagana ang Ginoo nato. Dinhin na lang ko to, ug dagang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More powers, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kato mga higalan, kaagi ni Lalabs nga taga barangay ng Kabuluon, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga naguluhan, ikaw. Ang mga kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Ricky Persuelo Garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang niining tulumanon, handumanan sa Sakawit, care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano ba daw sayang kaagi ka doon? Mao kini usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Lino. Recorded by Radio Mo TV. Salamat nga nisugot ka ha nga magkita ta dinhi. Ikaw pa. Lakas ko kay kanako. Pero nga naman unta. May problema ka. Wa man. Unya, nganong nakikita man ka? Milagro man gud kaayo nga nakikita ka. Kung wa kay problema. Mao gani. Nakarealize lang sa ko lately ba? Nga kung naa man gani ko'y problema, ikaw mo inaa. Kung masakit ko, naa ka. Unya, Dili ka ha, ikaw may nagdagmalas na ako? unsa? Bino ang rabitaw, uy. Abi nimo, dako kog pasalamat nimo. Og swerte kaayo ko kay gibahal ko og sama nimo. Pina, Maong gisugot ati Kalino. tinuod ka? Seryoso ka? Dili na binuang? Dili Lino. Gisugot agad ka. Uyab na ta. Yes! Congratulations, bay! Nabayran na gyud taon ang imong usa ka tuig nga pinabot. Lagi, mga ako gisa ampingan bay. Dugay kinako siya nga napasugot eh. Mga di ginako siya usikan. Kung pwede pa lang lagi, ako din siya pakaslan dayon. Kana! Ha? Magpakasal na ta? Dili ko gusto nga mailog ka pa sa lain. Dili naman gyud kong mailog sa lain. Ah, gusto lang ko maniguro. Sige na. Ayaw ka bala ka. Ako'y bahala na imo. Pero dili pa mong kayo ta dugay Lino. Ano man di ay? Basta kay ako, sigurado na ko nimo. Basig ikaw, dili pa ka sigurado na ako. Ah, sige. Magpakasal ta. Pero busy para ba kaayo ko? Okay rin nimo. Ikaw lang say bahala sa pagpangandam sa kasal. Ma, kining unsa kay maayo ani no? Nga kolor para sa motif sa kasal? Ay, nak. Nganong dili man nimo pangutan-on si Vina, anak? Busy ka to, mami. Ug usa pa, misaad man ko nga ako'y bahala sa pagpangandam sa kasal namo. Ay, sige. Tabangan na lang tika. Babe, hatagi dito kog mga lista sa imong mga bridesmaid, ha? Ug kung si kinsay gusto nimo nga maid of honor. Babe. Babe, Ha? ano di ka? Seryoso ko nimo nagtutok sa imong cellphone. Unsa ba nabisihan nimo diha? Ah, kuan. Bahin na ni sa akong trabaho. Ahon sa man, dili pa ka muuli. Sayo para ba ko mo duty ugma? Fina. Uy, Lido! Uy, kumusta? Ay, Akira! Ikaw, basta naman ka, uy. Saya nga yun ni Vina, no? Kaslon na unta mo, pero saon, di gyud damon. Nga, mga pangitabo ba, kanindo siyang relasyon. Ya, magbuwag rin di gihapon. Ha? Kisa may nagsulti nga nagbuwag mi ni Vina? Si Vina! Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Lino, sorry. Ano man? Ano man may gipanabi nimo dito? Ngano para nakikagawasan? Sultera ko kus tinuod. May lain na kang uyab. Lino? May lain na ba? Oh! Kinsa? Kinsa kang tabana? Babae siya, Lino. Dili siya laki. Sa? Sorry, pero maibog sa kog babae, Lino. Og sa tinuod lang, wa na ko ma-in love nimo. Usa? Naibaw na kog si kinsa ng iyong iya bay. Kinsa man? Kining bayhanay. Ano ma? Ano man? Permiso na magtupat sa picture. Mao din na. Tanaw na ko sa mga gitagaan nga picture. Ha? Nga naman. Unsa may plano nimo? Mi-accept na si Sarah. Ang uyab ni Fina. Ako ni siyang ila-ilahon. Ug makikita ko niya. Salamat nga nakikita ka nako, ha. Wa man kay uyab na masuko. Wa man ko'y uyab. Mao ba? Posible eh. Sa imong kagwapa, wa kay uyab. Ah, pilian siguro ka. Siyempre, mamili kay kong tarong nga lalaki, no? Aw, pabor di ko ini. Pakit ako kung unsa ka katarong. Paspasa gud. Ah, one click ra bay. Oh. Unya, unsa may plano nimo ron? Basta. Tanawa lang niya. Lino, na ako isulti nimo. Unsa man na? Sa tinuod lang. Na ako'y uyab. Oh. Pero sukad nga nagkaila ta, dili na ka mawa sa kung huna-huna. Mao nga akong gibuwagan ng akong uyab. Bisan og dili ta uyab. Salamat, Sarah. Wa ko magdahom nga buhaton na nimo. I love you, Lino. Salamat. Mao day nga nagmaoy tos Vina sa iyong mga post. Oo. Karon, nakarealize na siya kung unsa akong kibati. Unya bay. Nalipay ra man ka. Lipay kayo. Unya si Zara. Bahala to siya. Di na ko magpakita niya. Nagsige og chat si Sarah nga makikita siya nako. Bahala ori ka. Wala ko'y tuyo nimo. Mission accomplished na ko. Ug nakabawas na ko ni Vina. Pila na kaadlaw nga wa na magsamok si Sarah. Basin og nakasabot na gid siya nga gigamit ra nako siya. Pero nganong naghunahuna man ko niya karon? Mura man kog nabag-uhan na. Nga wa ko'y nagdawat ka chat gid kaniya. Basig na in love na kaniya bay. Unsa? Kung na in love na kaniya, ayaw ka sige. Pakikitain na yun before siya mailog sa lain. Salamat na may sugat ka nga magkita ta. Wa naman unta ko mag-expect nga mokontak pa kag balik. Kinahibaw man ko nga wa gyud kay feelings nako. Sarah, Nino. Sultihi ra gud ko sa tinuod. Nganong gibuhat to nimo? Human ko nimo gipa-fall. Wa ko nimo sawa. Unya, nawa lang kag kalit. Sorry. Please, Sarah. Hatagi pa kog chance. Dili na nako sayangan. Mahal man ka ko nimo. Ako mo'y angay mangutana nimo. Mahal ba ko nimo? Oh, mahal ka, Sarah. Please. Hatagi ko chance. Panguyaban natin kag tarong. I love you. Kung mao na, sige. Hatagan ti kag chance. Og salamat kay dili di mawad-an og amahan ng akong anak. Ha? Mapdos ka? Oo. Mao unta na akong tuyo nimo maong gusto kay ko makigkita nimo aron makigistorya. Samot nga dili na kumubiya. Ampingan ta mong duha sa atong baby. Sleeping. I stay out late at night. Wa ko magdahom nga ang babae di ay nga akong gigamit para makabawas ko sa akong ex. Mao di ang babae nga akong makauban sa tibok na akong kinabuhi. Karon, kasado nami. Ug malipayon kami sa among relasyon. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong suwat tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan kaagi ni Lino nga taga Cebu City. Uban ni sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan, "She Believes in Me." Agi gibuhatan do sa radyo ni Carol Marie Hikain, ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala ug mga suking ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Oh. Ano? Niatag siya og sing-sing si girl. Oy, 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 oy. Pagana na yung TV, be. Nahibaw mong naibata nga nagtanaw din eh, oh. Ma, nga na din na. Basta ganahan ka sa girl kay matagkag sing-sing. Oh. Ha? Ah, ikaw gid nak. Bata pa ka. Dili pa ka makasabot ana. Kalimti na to, okay? Ang bata, angay anak nila mag-study ra gid na. O mag-play ra gyud. Hey, be, be, be. Kuha atong bag nimo og atong tan-awon kung wa ba kay assignment nga gihatag si teacher nimo. Hala, si Mayan. Ibog ka ni Marian, no? Ibog siya ni Marian. Ay, sobrang uy. Ito kan lagi, ibog ka ni Marian, no? Oh, Ah, mo din na sige kag tanaw. Gwapa man gud si Mayan. Unsay imo, Dodong? Tagpilan sing-sing ti. Eh, tag-utso. Kinilamping ka ka ti. Yatag ko ning Mayan. Dawatan na lang gud. Ako man yan ang gipalit para nimo. Okay, thank you. Akong iuli nimo. Ha? Nga naman? Ingon man ako, Mami, dili ko na ko madawat og bisan unsa nga imong ihatag nako kay badaw. Bata pa kuno ta. Marian. Ingon sad akong mami, dili ko nakapaduolon nako. Ha? Di ka na si Marian ako, ma. Nak, baby pa man gud mo. 5 years old pa ko ka. Di ba naingon man ko nimo nga bawal pa na ninyo kay mga bata pa mo? Tingali kung managko na mo. Wa ta kay baw. Basin og si Lord may mangitag paagi para makakita mo balik. Ma. Kinsabay magtuo nak no nga sa edad nga 25 anyos, naa na kay motor shop dinhi sa tong dapit. Lagi ma. Bisan ako ma, wa sa ko magdahom nga makatukod day ko ingon ining negosyo karon. Kana tungod kay kugihan ka, anak. Nahibaw kag unsa nalay kuwang nimo? Hmm? Ah, unsa man ma? Asawa na lang. Nanasad. Ikaw gid ma. Ay, kay tinuod bitaw. Kaya naman gyud kaayo nimo kay makabuhi naman kag pamilya. Mas maayo gani unta nga naa na kay anak sa imong pangidaron karon. Aron puhon kun mudako ng imong anak aw mura ra mo barkada. Moabot ra na ma. Excuse me. Excuse me. Pwede ko magpa-assist ako sa kinan? Marion? Recorded by Radio Mo TV. Nakaila ka na ako? Nalimot na ka na ko, ha? Ako bitaw ni si Joseph. Katabang ihatag ni mog sing-sing bag kinder 2 na to. Pero imong giuli kay kasabaan kasi mong mami. Ay, hala! Eh, ikaw, Danny? Uy, kumusta? I'm happy to see you. Ingon man sa ko, ha? Oh, ay, excuse ah. Ako sa tubagon. Hello, love? Ah, yes. Ako nag-text ni mo ang pangan sa moto shop. Ibili na lang sa tingali ko ning akong sakyanan din ni. Wa mo andar og kalit, good. Okay, sige. Nanti siya yun. Maghuwat lang ko nimo dinhi. Bye. I love you. Ah, Joseph. Maayon tag makita nimo problema ning akong sakyanan. Uy, dako na ba kay kong nagasto ani pero magbalik-balik gid iyang sakit. Pila na ka mekaniko ang nitan-aw ani pero wa gihapon masulbad. Tingali magpailis na og bag-o. No matter how I want to pero mamugo ni first car nga gihatag sa akong late mom. Oh, hala. Ay, sorry ha. Wag ko may baw nga wala day mo mami. It's okay. Ah, sige. Let's see kung kaya ba ni. Pero, I cannot sure ha nga madali ni since ningon man ka nga pila na day ka mekaniko ang mitanaw ini. Asa man dapitan yung sakinan? Ah, naa dito. Dali. Unya kumusta man? Ha? Kumusta ma ba? Kamong Marian ba? Ha? Oh, wa man na. Nag-stress lang. Gamay. Nagkinamustahin lang. Ma. Ayaw ko tanawag ingon ana, ma. Friends to me. Usa pa, naam siya uyab. Uy, mao ba? Aw, uyab pa man kaha. Amot lang, di so ko sure. Basta kay ba kung committed siya sa relasyon. Kay, Makadungog man ko kanang niasi katawag. Ah, mao ba? Anugon, no? Gwapa ra ba gyud bataa? Wa gyud mausab. Ma. Murag di pa gyud ni good condition imong sakyanan mo yan. Mao ba? Ah, sige. Magtaxi na lang ko. Oh, ha? Di ka kuhaon sa imong husband din eh. Husband ba, oy? Uyab ba to nako, no? Pero karon ex na. What? Nga naman nagbuwag mo? Last week lang. Ah. Mao day nga wala ko makabantay nga naay mukuha nimo dinhi. Gusto ka ihatod ka? Ha? Ay, ayaw na lang, uy. Okay na. Sige na. I insist. Thank you, ha, Joseph. So kind of you. You're welcome. Mariam, Ngano? pwede ko maya sa imong number? Yeah, sure. Nganong dili man. Thank you ha nga di gud ka mo balibad every time nga mang-invite ko nimo. Og thank you sad nga pirmi ko nimong invite on. Pero Joseph, can I ask? Yeah, sure. Asa man na? 'Di ba? You always invite me to eat out or sometimes makig-road trip ka. Pero until now, wa pa gyapon ka mosulti nako sa imong intention aning tanan. On why you keep on doing all of these stuffs? Honestly, I really like you, Marian. Amot ba? Nimo rin ko naka-feel og ingon ani. Bisan pa man sa mga tuig nga wa ta makakita, human atong kinder to ta kay gibalhin kag laing eskwelahan. Mao akong pagtuo nga nawa na akong feelings nimo og nagtuo pud ko nga happy crush lang ti ka. But sa diyang nakita ti ka balik, karon nga dagko na ta, murag og nibalik pagkabata. Mao ba? I hope you feel the same way too. Well, dugay na. Actually, sa dihang bago lang ko nadaga. Gisearch man ti ka sa Facebook, but dili ka ingon anak updated good. So, I assumed nga dili ka gyud hilig og social media. Aw, lagi. Bisag kan ta doon, di mo ko hilig pod. I know. So, hatagan ko di mo chance. Aron manguyab nimo. Kung manguyab ka ron. Oy, siguro nga sugton ra sa dayon ti ka. Tinuod? So, kita na? Nga no, nanguyab na day ka. Ay, sorry. Joke ra, uy. You don't need to be formal. Your actions and effort speaks louder than your words. Thank you, Marian. I love you. I love you too, Joseph. Take me to your heart. Makaingon yun ko nga kami gyud ni Marian ang gitagana sa usag-usa sa Ginoo. Wa ko magdahom nga ang crush nako pag kindergarten, karon ako nang wife. Og karon naa na mi tulo ka anak. Og porya buyag, happy kay mi sa mong life as married couple. Di na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kato mga higala kaagi ni Joseph nga taga General Santos City uban sa awit ngayang ipangayo. Awit nga rekulahan, "Got to Believe in Magic." Got to believe in magic. Ang mga kaagi gibata no do sa radyo ni Jelly Haka, lubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higalag, mga sukinte paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi, kinaglibot sa usakawit. Iris lang nining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hantod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Pinamungahan, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Carmen. Recorded by Radio Mo TV. Igo na, Ali! Sakit na kayo kulawas kay mo kita pata. Ay, patyo ka, skulata! Ang tagam ka! Ay, ba suko magpangayuan og ipalit ang bugas? Huwa na tay bugas! Uy, gigutom ng atong anak! Ayaw ko ninyo surang-surang ha! Kaya napildi ko sugal! Huwag na pildi ka! Ako na yung mapahimungtay! Tubag-tubag ka! Maging... Mapag-away ni Mama pa. Utros ka ang gadag, bisit! Ayaw hingaling buisit ang atong anak, ha? Paglas mo dali! Magawa may kapuslanan! Oh! Pwede niyo magamit! Na! Iba ba ko naging ko mga sinina? Panglayas mo dali! Mga busit mo! Kinuo ko. Kadaghan ba ni mong bunog, Carmi? Tungod is binuhatan ni Ali, ma. Salbahe siya. Ha, makitaan ko lang ganitong tawhana, dili ba putlan gid ako sa siyang liog? Pasagdi na lang to siya, ma. Anhin na lang ko sa ato. Ah, walay problema na ako nga anhi ka sa ato. Total, mabuhi raman ta dinhi ba? Salbayas man akong papalula. Sus, Ginoo. Ultimo bata na hibaw na nga salbahe sa niyang amahan. Unsa ba'y gianhin nimo? Magpapatay ka nako, ha? Kinsa man ang gikalalis ni Mama? Oh, niya si Ali. Nganong niya ka? Pauli na sa today. Imo pa paulion? Aron imo na sang dapatan? Sa iluwa lang gusto kong gibuhat ni Carmi, ma. Ako yung saad nga, di na lang ito mausab. Sa iluwa lang guday. Balik lang sa ato, bi. Kung mag-away mo, away lang. Walay dapatay. O kung ikaw napulaan ka na sa akong anak, iuli sa mayong kabubuton. Dili kay imong bunogon. Kay kami andaman ming mudawat sa among anak ba? Dili pa man mo kasado. Sa iluwa lang gusto kong gibuhat, ma. Day, ito na rin. Mauli na ta sa ato, day. Ma, uli lang to sa ato. Oh, Ano, gusto na makipamaulis dodong sa ato. Oh. Unsa man ka, Carme? Mobalik ka sa inyo o dili? Dili ko gusto nga magdako ang akong anak mga way ilhong amahan. Mao mobalik na lang ko sa amo. Salamat, day. Basta tumana lang gyud ang imong gisaad ha. Kay dili na ko nimo pasakitan. Oo, day. Ako nang tumanon. Recorded by Radio Mo TV. Oh, day, oh. Ipalit na konsumo na to. Salamat, Dong. Ay, salamat intawon kinausap na si Ali. Nihatag na siya pangonsumo namo. Ug wa na sab siya manugal. Ay, maayo lang unta kon magpadayon na ni iyang kabuutan, uy. Lasay! Ali! Ay, naunsa ka? Nagyaw-yaw man ko ka diha. Dad, sapot ko. Pildi ko sugal. Nibalik na sa likod panugal? Dahil lingaw-lingaw ram gunagod. Pildi pa yun. Ay, undangi na lagi in taon na pagsige ni panugal, uy! Aw niya ko mundang kung makabawi ko. Dong, mangayo di ko nimo kwarta. Saan naman sa nimong kwarta? Muskwela na biyang atong anak. Kinahanglan na siyang mga gamit sa eskwelahan. Ah, okay kwarta ay. Wa kay kwarta. Wa kay kwarta para palit og gamit sa atong anak. Pero sa imong sugal na kay kwarta. Unya, magsige pag ikakapildi. School na ko pa. School sa kabuwang. O, saan na nimo bata, ha? Ngayon mo man gilabnot! Mao ni nagkaingos away. Oh, unsa ba, Ali? Ayoko na nagdapati nga atong anak! Mao ni nagkaingos away. Na? Wa kay bota mga anak, ha? Kita ang mag-away! Mao day tong saba kayo mo ganiha? Kinag-away day mong Ali? O, day. Iyan naman hinuong gidapatan ang among anak. Utog ako siyang gibugno, oy. Huy, day. Ikaw, uda, o tara ba kaayo ka, day, o? Na, mayo pag imo na lang ng biyaan si Ali. Ang amo man sa kong anak nga akong gihuna-huna, day. Kung ako siyang biyaan, magdako siyang way amahan. Kung ako pa'y natimingan, ana, no? Dugay ra na akong gibiyaan si Ali. Oh. Unsa man sa ka giubo naman ka? Tungod din si pagsige ni mo kalata na ako, no? Oh. Walay kamatyan nimo. Hatagin na di ko kwarta, be, para palit og bugas. May kwartay kahatag nimo ay. Ako pa nimo no, may pagmulayas ka din eh. Dala na imong anak. Kuningon ini naman lang gani, no? Nga dili kita magkasinabot. Mas may pagmupauli na lagi ko sa amo. Is kadagga pa nimong storya layas na oy. Oh. Oo. Oh, kuhanin mo mga sinina. La, layas mo. Ali! Unsa man. Hugot na gyud ang imong desisyon nga anhin na kas ato. Oma, kay mamatay ra ko sa kamot ni Ali kung magpabilin ko niya. Nahala sige. Dinhi na lang kas ato. Kay patambalan ti kaan ang imong gibati. Salamat nimo, ma. Sa imong pag-atiman nako. Ay, maayo na gid taon akong lawas. Unya, unsa may plano nimo ron? Ikaw lang unay bahalang mo bantay sa akong anak, ma. Oh, kaya asa man day ka? Mangita lagi kog trabaho, ma. Bahalag tindira lang. Ay, salamat in town. Kinakakita din kog trabaho. Ay, salamat, Ginoo. May kasuporta na gid ko sa akong anak. Kumusta man ang imong trabaho, nak? Okay naman, ma. Di kayo kapoy. Ah, maayo hinuon. Ay, hitoo di ay. Ni Anhira ba da ito si Ali? Unsa mo ko niyang tuyo, ma? Ambot lang. Basta kay nangita raman to nimo. Carmen, ano naman mo? Sige, amping mo. Pagpalit lang una kong sudan. Una ako mong pauli. Carmi, Ali? Nganong niya ka? O sa imo tuyo na ko. balik na sa ato, baby. Gimingaw na kay ko ninyo. Babalikon ko nimo aron patyon ko nimo eskolata. Mao ba? Ako ang saad, day. Mag-usab na ko. Magbinuotan ako, day. Maluhi taon ka, day. Balik na sa ato. Nakahukom na ko, Ali. Nga dili na gyud ko mobalik pa nimo. Bisag mohilak pa kag dugo. Di na gyud ko magpadaan ang imong luoy-luoy. Carmi. Hapit na lang molohod si Ali sa akong atubangan nga nagpakiluoy nga mobalik ko niya. Pero hugot na gyud ang akong desisyon nga dili na gyud ko niya. Kanimo Ali, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga mag-usab na kasi mong kinabuhi. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka namang higalan kaagi ni Carmi nga taga Pinamungahan, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nakulahan, Pagsubok. Ang maong kaagi gibuhatan do sa radyo ni Ricky Porzuelo Garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano ba na sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Negros Oriental. Ang ato matatampo nagdasangan nga Wena. Recorded by Radio Mo TV. Wena. Wena. Uy, bangon na kay buntag na. O saman, muskwila ka o di? Muskwela ko maoy. O, lihok na. Basin og malit kas imong klase. O ma. Daywana, wa man ti klase sa last na tong subject ba? Manglaag ta na. Asa man tamang laag? Ato ta sa pikas barangay. Nami nagduwa dito basketball. Mga tuta na. Ay, dili lang ko day uy. Mopauli lang kog sayo kay akong tabangan si mama sa trabaho sa bahay. Tuol na lang gyud ko sa amo. Malipay gyud to ron si mama nga nauli kog sayo kay makatabang man ko siyang trabaho. Salbahis ka, tawana ka! Salbahis ka! Hala, ang among silingan nga daka. Kung na nakilak Traidor na ka, siya, tawana ka! Traidor ka! nakaaway tingali na sa siyang uyab. Nagsalig kang gwapo ka! Maong daghan mi sa imong kinabuhi, salbahis ka! Ay, ang uyab day og lain ang iyang uyab. Mao ba? Naghilak nga tong silingan nga babay kay nanguyab og lain ng iyang uyab. O ma, Ay, maayo gani kay wa ka makit nga nagtan-aw niya. Nitago man ko sa saging magud. Mao gid ay resulta nak basta gwapo ang uyab. Daghan og kompetensya. Kung ako'y maguyab-uyab, ma, dili gyud ko manguyab og gwapo. Aha? Kanang batig naong akong pilion aron dili ko ilisan. Kakuyaw gud nimo mindset day. Ngano gyud inta nga kana mang bati og naong gusto nimong uyabon kung maguyab-uyab na ka. Tungod lagi atong akong nakita, day. Unsa man day mong nakita? Amo laging silingan, day ba, naghilak lagi. Kinailaing uyab ang iyang uyab. Mao ning niingon ka nga kung maguyab-uyab gani ka kanang bati og naong ang imong uyabon. Aron dili na siya mangitaglain. Pero ay, day, uy, di sa ta magsigig istorya abot tanang uyab-uyab, uy. Magtarong sa ta sa tong pag-eskwela. Daywa na. Kinsa di mong uyab ron? Wa pa ko'y uyab, day, uy. Pag-chore, uy. Tinuod bitaw. Wa pa bitaw ko'y uyab. Maayo pa day ko nimo kay may uyab naman ko. Ah, maayo pa ka kay na kay uyab. Unsa man, ganahan ka? Nakoy hatag di mga laki. Ha? Recorded by Radio Mo TV. Ayaw pagsigig binuang diha good. At tinuod ba taw? Day, basig nalimot ka sa kong giingon nimo sa una. Nga kon maguyab-uyab mangani ko, kanang dili gwapo, aron dili ko pasakitan. Ayaw ka bala ka kay dili ni gwapo tawhana. Oh. Dere yung number oh. Kalingaway lang kog text, good. Kinsa may pangalan ani niya? Jonathan. Di ara ang number nga gihatag ni Chay Chay na ako. Ako ni textan bi. Og magpaila ko niya. Danawag man lagi ka. Intriga ko sa imong text nga ningon kang amiga kang Chay Chay. Maong nanawag ko nimo. Amiga bitaw mi. Og iya akong gihatagan sa imong number. Nganong ni text mo ka nako, when? Ganahan ako makik-friend nimo. Pero og dili ka okay ra sad. Kaluoran ba eh? Nindot mo nga na ang dagandag friends. Maog yun. Nya, friends na ta, ha? Okay ba? Ay, maka-love life na gining akong amiga ay. Eh, saba ka diha, uy. Love life karon. Friends pa gani mi? Ay, asa man din na paingon? Ato maginas pa nag-uyap. Ah, day. Unsa man gid ay hitsura anang Jonathan? Basig di ko makauyon anak niya, ha? Makauyon lagi ka ana, day. Kay mo maginigi pangandoy nimo kanang dili gwapo. Indot ra bag tingog, day. Basig gwapo kaayo to. Igo-igo ra lagi ang itsura. Kumusta, Wen? Okay ra. Pwede ta magkita? Ha? Sige na, kay gusto kong makita ni mas personal. Ah, sige. Asa man ta magkita? Salamat nga nakita na kita, Wen. Kinuo ko. Kabati po nung naong ining tuhana, uy. Okay ra ka, Wen? Oh, okay ra. Kagwapa ni mo eh. Salamat. Ah, dadas unahan na. Mang snack ta. Wen, naunta ko isulti na mo. Unsa man na? Bala na akong makaingon kang presko ra kay ko. Kay, karon pa beta nakita. Gusto lang ko mahibaw ka nga. Love ti ka. Oh. I love you, man. Jonathan. Mao na, man. May chance ka kunin. Ako na lang kaning sukto ning tawhana, uy. Bahalag bati kay nignaong. When? Ah, Jonathan, kung sugton ti ka, dili ka ako nimo pasakitan? Panggaon ka ako nimo? Ipasalig ko na nimo, Wen. Nga magbalipayon ka upad ako. Ah, unya, unsa man? Uyab na ta? Indo tarbag tingog, uy. Sige na lang, uy. Pagkaroon ba? O lagi. Uyab na ta. Salamat, Wen. Ay, hinuon kay may uyab na ka, day. Pero day, perting bati atag naong intawon ato day, uy. Oh. Dali ba mo man nimo gusto nga bati og naw? O lagi. Pero day, nasubrahan naman sa tawtos ka bati, uy. Basta kay bati gid kayo, day, bati gid tayo. Unya nganong imo magisugot? Ako na lang gisugot kay sigurado man ko nga di ko niya pasakitan. Og dili pud siya mangitaglain kay bati ba siyag naong, di ba? Kumusta nga akong pinangga? Okay ra. Naglaw na ka? Wa pa, uy. Kaon na eh. Ayaw pagutom. Karon taod-taod, mukaon ako. Ha? Manuroy ta? Oh, Wen. Ah, kuan, Jonathan, busy pa man ko, uy. Busy ka? O mauwaw kang mahiguyog na ko kay matiog na. Ha? Pataka mo lang taon ka, uy. Dili mo gud na ako ikauwaw gud. Oh, come on ha. Manuroy ta. Ah, sige, sige. Manuroy ta. Jonathan, unsa gud ni? Ngano ni aman tayo ning gamayng kwarto? Love ko nimo. Dali. Sa una, wa gyud ko gugma nimo. Pero sa imong gipakita nga kaayo nako, sa imong pagpangga, nakaton ako sa pagkikugma nimo. Nga sa ato pa, musugot ka sa gusto akong buhatan nimo. Uy, gigakos man gud ko nimo. Wen, ha? Love, kaya tika. Ah, Jonathan. Wala. Noo ko. Wa ko makapugong sa akong kagalingon. Natugyan kita ako ni Jonathan ang akong kaugalingon. Pila naman yung kaadlaw nga. Wa naman nawag si Jonathan ako. Ako ni susihon, be. Maadto ko silang bay. Ay, ikaw de ay si Wina ang uyab ni Jonathan. Ote, asa man di si Jonathan, te? Wa din eh, tuwa siyang uyab. Ha? Unsay uyab? Nagtuo ka nga ikaw ra uyab sa kong anak. Daghan mo uy, Wina. Unsa? Og maayong mahibaw ka ha. Nga wa ko makauyon nimo para sa akong anak. Kinuo ko. Nagtuo ko ka ako rin uyab ni Jonathan. Naapanilain. Nadawag ang salbahe sa ay. Ngano nanawag man ka? Wen, pasensya na ka ha. Di bukan ha. Di araw ko sa kong barkada gud nag-inom eh. Barkada? O salain ni mong uyab? Wen, Dito ko sa inyo, Jonathan. Og nagkasulti mi sa imong inahan. Og nahibaw ko nga may lain kang uyab. Og gabi nimo. Wa sad ko magustuhi sa imong inahan. unsa? Nahibaw ka ba, Jonathan? Grabe na akong pagmahay nga nagkauyab ta, uy. Unya nakuha pa gyud nimo nga akong pagkababae. Wen, Namili gani kog batig dahong aron panggaon ko. Mahalon ko. Og dili ko pasakitan. Pero maora man day gihapon. Bisag bati pag nahong ang atong uyab, magbinuang man lang gihapon. Maong kalimti na lang ko. Kay kalimta na sad ka. Bati kang naong! Nagtuo ko nga kung bati og naong ang mauyab, mahalon og panggaon ko. Og dili ko pasakitan. Sayop di ay ang akong pagtuo. Ug akong nahibaw-an nga kumpleto di ay sa bisyo si Jonathan. Sugarol, palainom, ug himabahay pa gyud. Dinhi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan kaagi ni Wena nga taga Negros Oriental uban sa awit ngayang gipangayo awit nga naguluhan, Victims of Love. Ang mga kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Ricky Porsuelo garing gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higalag, mga sukin ti Paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ining tulumanon, handumanan sa kaawit, care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.